Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Bumalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugatong ka siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, lalino talipay ang ating matagamdaman, kauban Asya. Pagkaanin lutong kataho, ang langit lulubulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang pagkadanaan siya. Kapulawan ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayon, Jesus. Tunlon tanan kalitan, uban sa atong Diyos, kanindot ang siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buong tubig, inas sa tulong sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos kapit na siya. Bumalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugaton ta siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, lalino panganod, lulog kalipay ang atong matagamdaman, kauban Asya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pagilan, wala na'y kamatayon, lulog tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matapos. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pagilan, wala na'y kamatayon, Jesus. Amahan, lain na usab ang kahigayunan ini mga adlaw alang kanamo. Among gibati ang kalayo sa presensya nga imong gibubo, aron kami magapadayon nga maghusganon, nga moatubang sa nagadaiyang suliran ug pagsulay nga moabot kanamo. Og tungod niini, walay lain na makailaw magasabot sa mga butang nga pangitabo, kundili ang imo ra gayud nga mga katauhan nga naglakaw uban ang kaalam. Mga magapadayon kami uban sa imong pulong sa pangalan ni Jesus Christ. Amen. Amen. Praise the Lord. Okay, mayong hapon. Mupadayon kita. Ganihang buntag, gihigisgutan nato ang libro sa Salmo, chapter 91, verse 14, nagaingon siya tungod kay siya nahigugma kanako. Because he loves me, says the Lord, I will rescue him. Because he loves me, says the Lord,
I will protect him, for he acknowledged my name. He will call upon me, verse 15, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. And 16, with long life, iyon siya, sa taas nga kinabuhi, tagbahon ko siya. O kaniya ipadayag ko ang akong kaluwasan. And shew him my salvation. Ganihang buntag isgutan nato ang giingon gugma, tungod sa gugma. Mao nga ang saad sa Ginoo dili gayud mapakyas alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Okay. Ganiha giisgutan nato ang mga tawo nga karaan, si Noah, si Abraham, ug uban pa nga mga naisgutan nato nga mga pulong diin mao'y naghatag og kusog ug kalig-on ngano nga kining mga tawhanan nailhan sa Dios. Si Noah, nagaingon ang iyang pulong, God remembered him, Noah. Unya dito na pod kang Abraham, mao gyapong istorya ang Dios na hinumdum kaniya. Mao na nga giingon, the man who loved God is known by God. Okay. Doon na ako itutulog ka mga punto nga isgutan karong adlaw. Ganiha gisgutan na ang una. O kining duha, mao kining hapon na karon. Ang tao nga nahigugma sa Dios, dili lamang nailhan siya sa Dios apan mubarog ug dili gayud siya musibog. Amen. Nganong mubarog ug dili siya musibog tungod kay nahigugma siya. Pareha ba sa magtiayon nga naay mga kasamok? Okay. Sa ilang pagsinaaray at ubangan sa altar sa kasal, muingon ang mukasal, dawaton mo ba si tapulana? Ingon nga mahimong kapika sa kinabuhi, magiguban kaniya. Panahon sa kalisod, sa kawaladon, sa balatian, o sa maing panglawas, unungan mo ba siya? Oo, unungan ko siya. Muingon na po sa lalaki, ikaw lalaki, unungan mo ba usab kining babae nga mahimong kapika sa kinabuhi? Makiguban ka niya, ha? Gugma baya ka na. Makiguban ka niya sa tanang panahon, sa kawadon, sa kalisod, mayong panglawas o dili mayong panglawas. Hangtod sa kamatayon, imo ba siyang unungan? Oo. Yes, I do. Anak dayo, no? Pero, rada ito. Ning abot ang panahon na ang asawa mao'y gusto makigbulag sa iyang bana. Iyon siya, Sirya ko, magbulag ta. Iyon siya. Nabay Sirya ko diri. Wala siguro eh. Marag wala siya no, na. Okay. Magbulag ta, ana ang asawa. Iyon siya nga naman day. Nga naman day mangutana ka pa. Magbulag ta. Siya lah, pangita atong imuhang barong nga gisuot sa pagkasal na to. Kaya ako, nakita na ang Buddha nga akong gisuot. Pagitaon na to, itong nagkasal na to, kay siya'y nagkasal, siya po'y magbulag. Dito na sila sa pari, ikasal nila. Dito ingon na, sa may tuyo ninyo, nga nagsuot man mo sa inyong Buddha. Ay, padre, mao na ni, magkigbulag ko. Tinuod mo? Kinsa may gakasal ninyo? Sa ikaw. Adi ay, dali sulod. Sulod. Kung sa may rason nga magbulag mo, dili ba nagsinaaray man kamo dinhi sa simbahan? Dili ba mo gikasal? So, dili. Mao gani nga ikaw nagkasal, gisuot na mo ni kay aron ikaw po'y magbulag. Amo ko ba? Okay, kinsa man gyud ang gusto makigbulag ninyo? Ingon dayto asawa. Ako lagi padre. Di na gyud mausab ang imong unahuna. Siya dili na gyud. Ikaw lalaki makigbulag ka? Wala siya mutingog.
Morag dili gyud gusto mo ba na dili pwede siguro. Makigbulag gyud ko padre. Sige tindog mo duha. Di na gyud mausab. Ingon ang asawa, dili. Gilaparo ang naong sa asawa. Laparo. Piti ang naong. Naghulat ang asawa nga laparo mo naman Yun siya. Ikaw lalaki, gusto ka ba po nga mubulag? Wag yapon mo tingog. Ikaw babae, siya nga mao bitaw padre nga ni amin dili kay magigbulag gyud ko, gilaparo pika sa pud. Ang babae gyapon gilaparo. Natingala ang babae kay siya may gilaparo niyang isa wala man. Iyon siya basig mo sabang imong huna-huna. Ingon ang asawa. Dili na gyud mo sa padre. Gikulata diris kuto-kuto. Naigot na gyud ang asawa sa kuto-kuto dito sa rasay na. Iyon siya, padre. Gani harag yung kung nagpaniid nimo. Nganong ako magikulataho nimo, nganong di man nimo birahan? Iyon siya, ikaw gyud ang kulatahon ako. Di ba nagsinaaray man mo din nga hangtod sa kamatayon? Kamatayon ray utlanan? Nakanong patyon tagyog ka. Patyon tagyog ka. Wa na mo tingog babae, mamatay man dito ni ani. Lakton nga pagasulti, wala gyud madayon. Ngano? Ang gugma mao'y nagapugong sa ilang relasyon. Maupod nato karon. Ang tao nga nahigugma sa Dios, gawas nga nailhan siya sa Dios, mubarog gayud siya ug dili mo sibog, mo pasalamat. Mao tong nahitabo, mao na nga ingon ko schedule tag sunod. 15 mo uban sa parula. Amen. Okay. Tanang mga panghitabo nga moabot sa atong kinabuhi, walay lain mo sabot ni ana kitara. Kining mga tagagawas, tanawa tong inyong testimonyo, dili ba natingala sila? Uy, imbis na disgrasya, nagpasalamat sila. Ngano nagpasalamat man mo? Tungod kay matag panghitabo, matag sitwasyon nga moabot sa kinabuhi sa tao, dunay katuyuan ang Ginoo. Mao ni wa masabti sa gawas. Ingon si Pablo sa 1 Thessalonians chapter 5. Tan-aw nato ang Tesalonika. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Give thanks in all circumstances. Mapakyas man, umulampos man, unsay dagan sa panahon, mga panghitabo, ayaw kalimti ang pagpasalamat. Naay panahon nga daw masubo ta, nga moabot ang panahon nga sa ingon ni ana, nga mga panghitabo. Apan ma-realize na nimo sa unahan, na kining mga panghitabo di ay, mao ning giingon sa pagpadayag sa Ginoo kang Pablo, sa Romans chapter 8. Romans chapter 8 verse 28, tanawa ninyo. Tanang mga paghitabo, tanang mga dimalas, na ato'y testimonyo sa usa ka negosyante, nga sa wala pa siya makristohanon, perting datuan niya. Testimonyo na sa kauban ako na district. Pero sa iyang pagsulti, nakasabot dayon mi. Ngano nga, gibutang siya sa Ginoo sa ingunian ng kahimtang. Okay. Iyon siya, pastor. Naagyog ko'y nakabig dito sa Sambuanga. Nga dato gyud ni siya. Nga tao. Nakuha sa Ginoo. Ug sa dihang nakuha siya sa Ginoo, ning dagan ang pila ka panahon, nabangkrap siya. Unya daghanang mga tagagawas tan-awa, nagkristohanon manggod ka. Tan-awa, nabangkrap ka na, mao na'y tingog sa kalibutan. Apan gisultihan siya sa alagad sa Ginoo, ayaw sibog. Ayaw biya. Kay naay plano ang Ginoo kanimo.
naa siya ipagabuhaton sa imong kinabuhi. Maayo kay nito oh. Unya ingon siya, pastor, pobre na gyud kaayo siya. Na pobre gyud tong tawana. Halos mag-upiring, di na gani kahimo sa pag-upiring. Sakyanan na baligya. Tindahan, bankrupt. Daghanang mubasol, daghana, wala na. Nanag-one-way manggod ka. Pero ang alagad sa Ginoo kanunay nagpahinumdum ayaw biya. Kay kung unsa ka kaniadto kaya pa nang dublihon sa Ginoo. Aw di ay naay plano ang Dios, gipalingkod siya sulod sa pila ka tuig, wala man dayon ma-restore siya nga nabalik wala. Tuig tinuig, pila ka tuig to siya nga nagpabilin siya nga gikan sa taas, naubos gyud siya maayo. Ultimo mga kauban niyang mga negosyante, dili na mutagad sa iya, mo na ana na siya. Karon duble kay ang tuyo di sa Ginoo nga mulingkod siya kay kun ang tao hupong sa bahandi, dili kaayo madutlan ang kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Ang tao nga nahigugma sa Dios, mubarog ug dili mo sibog. Mupasalamat bisan pag nagkadaiyang mga pagsulay, dili gayod ka na musibog. Mao nagingon, ang taong nahigugma sa Dios, nailhan siya sa Dios. Katong gisgutan nato ganihang buntag, katong mga tawhana, wa batoy sulay, naaoy. Wala pa mahimo siya nga amahan sa pagtuo, wala pa siya magadungog og kanang saad sa Ginoo. Nang imong kaliwatan, baga pa sa mga kabituonan. Ingon siya, tanawa ang kalangitan. Abraham, iha pa. Praise the Lord. Dili maihap. Ingon siya, mas labaw pang imong kaliwatan. Pero sa wala patong sa ara, dili basta-basta ang panghitabo nga niabot kaniya. Tiyaw mo, ang iyang pinangga nga anak maoy gisulay para ihalad sa Ginoo. Mao nagiingon, all things dinhi sa Romans chapter 8, and we know that in all things, kanang giingon all things, napakyas, naglampos, all things, and we know that in all things God works for good of those who love Him. Kadtong negosyante nga akong gisulti ninyo karon, bankrupt. Giingnan sa alagad, lingkod lang, sir, lingkod lang. Paminaw sa pulong, paminaw. Kini di ang tao nga wala na saligan, open ang iyang huna-huna o kasing-kasing. Pero kung naay daghang mga butang inon, dili tanang tao, ingon niya na ang paagi sa Ginoo. Kay kung kato siya, wala pa siya ipaubos sa Ginoo, morag lisod madutlan ang kasing-kasing na itong tawhana. Gipaubos siya sa Ginoo. Okay. Muupod ang mga taga-Israel sa unang panahon sa Deuteronomy chapter 8. Kung imong tan-aw ng ilahang kahimtang sa mga taga-Israel, dili basta-basta, mga high class. Dili basta-basta. Madunggan kanila nga ni-adapt kag lain na relihiyon sa unang panahon, dili ka ilho nila. Dili kay apil sa ilahang mga sana naay mga high class, naay pinakalo. Mao na sila sa una. Mao na nga dito gituyok sila maayo sa disyerto aron makakat-on sila unsay pagpaubos sa pagkinabuhi. Kaya ang atong Dios, praise the Lord, gusto niya ng iyang makatauhan magkamao mo paubos ug muyukbo diha kaniya. Okay, mo nang giingon sa Romans 8, and we know that in all things God works for the good. Nangutan ako sa alagad sa taga-Sambuanga, kumusta man imong sulti na katunig ko siya, pastor, dili mabangbang, grabe yung pag-uswag niya. Ingon ko lagi, nakasabot ko sa MG Sulti, gipalingkod siya.
Kaya kung daghan siya huna-hunaon, dili ma-focus ang word. Dili ma-focus kay kung naa pa siya sa iyang level, sa kahimtang niya, naglingkod man siya, ang mata nagtutok, pero huna-huna, tuas sa iyahang mga butang. Tuas sa iyang mga butang, kinsa kaharon nagbantay sa pikas tindahan, kinsa kaharon, wala ba kaharon, gisirikwit ang among abot. Pero sa dihanggi, baba siya, praise the Lord. Wala na siya gihuna-huna. Tanang pulong, salud tanan. Salud tanan. Kinsa pa tao din nga makita na to? Balikon na to si Job. Okay. Okay, moara nga ang uban kaninyo, nakadangop gayud sa libro ni Job. Okay. Tanaw na to ni si Job. Wala mo sibog, oy. Wala gid mo sibog si Job. Mao na sa ingon ni anang mga sitwasyon. Praise the Lord. Diha masukod ang imong gugma kung giunsa ba nimo ang Ginoo sa pagmahal na paghigugma. Kaduha gyud ni gitandog si Job. Unang pagtandog sa yawa adunay 1, 2, 3, 4. Unang gitandog sa yawa, mao nga ang ilahang mga hayop giatak sa Sevian, gipang kawat o gipang patay ang mga sakop nila pinaagi sa espada. Ikaduhang hitabo, gisunog ang iyang mga hayop, mga karniro, o gipamatay ang ilang mga sakop. Ikatulong panghitabo. Okay. Tulo ka mga grupo nga miatake kanila. Ang ilang gihapong mga kamilyo, ang ilang mga hayop, gipangkuha. Praise the Lord. O ang mga sakop gihapon, dili basta-basta sakop si Job. Kini taong panalanginan sa Ginoo, mudaghan po ang mga sakop. Lisod man kamo uswag ug wag yung kay tauhan. Naadyo'y tauhan nimo. Sama ni David. Si David, gipauswag sa Ginoo, na ay mga tauhan nga nagpaloyo niya. Mga tauhan nga daghang problema. Apan tungod kay gipanalanginan sila sa Ginoo, silang tanan napahigawas sa daghang suliran. Ikaupat nga mga panghitabo. Sa unang atake sa yawa, ha? Sa unang atake sa yawa, adunay tulo ka panghitabo, upat ka panghitabo, ikaupat ka panghitabo. Unsa man ni ang iyang mga anak gipamatay, nahagba, nakulaps, og ang iyang mga anak nangamatay, og usa na lang ang nakasulti kaniya. Nahurot apil ang iyang mga anak, ang nahibilin ang iyang nalang asawa. Niining hitabua, gigisi ni Job ang iyahang disti. O sa dihang gigisi niya, gwapong tao si Job. Gikiskisan niya ang iyahang ulo. O niya, human og kiskis, misimba siya og mihapa sa yuta og miingon siya sa Job chapter 1 verse 20. Ingon siya, naked I came from my mother's womb. Hubo man ako na tao, gikan sa akong inahan, and naked I will depart. Iyon siya, wala ko'y madalapod. Inig, mubalik na ako sa yuta. Ang body pasabot ni ini, ang gihatag nga grasya tanan sa Ginoo kanako, dinhira ni ining yuta. Hubo akong natao ni ining yuta. Apan, inigbalik na ko sa yuta. Inigkamatay na nako. Ingon siya, kadtong akong nasaksihan o nakita nga grasya, diha na pod kutob. Sa atong panahon, niingon si Pablo, Romans chapter 14, verse 8, man siguro to, bidaw. Sa atong panahon, Romans 14, Roma 14, hallelujah. Romans 14, verse 8. Okay, mauna. Kung buhi kita,
iya kita sa Ginoo. Apan kung mamatay kita, natural, iya gyud ta sa Ginoo. Buhi man o patay, iya gyud ta sa Ginoo. Mao ni. If we live to the Lord. And if we die to the Lord. So, whether we live or die, we belong to the Lord. Amen. Mauni si Job, ingon siya, naked I came from my mother's womb. Hubo akong natao, gikan sa akong inahan. And naked I will depart. Ingon siya, bisan magamay. Sakit man tuod huna-hunaon, pero nasayod nako nga dinhira ni ining kinabuhi akutob ang tanan. Mubalik ako sa yuta nga hubo usab. Og miingon siya, the Lord gave and the Lord has taken away. Nagpadayon siya sa iyang kalig-on, ingon siya, may the name of the Lord be praised. Moto'y unang atak sa yawa. Ikaduhang atak sa yawa. Chapter 2. Mao gihapon nagkatigom ang mga anghel sa Ginoo og didto usab ang yawa ni apil kanila. Og ang Ginoo mingingon, where have you come from? Bitubag siya, from roaming through the earth. Maayo gid nang mag-ampo lagi. Amen? Walay pahulay. Roaming. Naglibot siya. Roaming through the earth. Going back and forth. Balik na pod. Tuyok. Mingon ng Ginoo, nakita ba nimo ang akong alagad nga si Job? Diha kaniya, nakita ko, ingon siya blameless, siya upright, siya mahinadlokon sa Dios. O wa gyud siya mo apil uban niya anang mga dautan, siyan evel. Unya kini si Job dili madala, bisag unsaon pa nilag agni. He still maintain his integrity. Integrity. Nagpabilin siya sa iyang pagkaligon ug makusganon. Ingon ang Ginoo, Satanas, nakita na nako na siya. Nakaagi na siya og lisod-lisod nga pagsulay, pero integrity, ligon siya. Ngano, nahigugma siya sa ako. Okay. So, ingon ang Ginoo, bisan o giagda mo ako nga tugutan ka sa pagsakit kaniya, do you incited me against him to ruin him? Imo kong gihagit nga tugutan ko nimo, ikaw, ingon siya, nga imo siyang laglagon nga walay hinungdan. Tama gid itong giingon sa Luke chapter 22. Ingon ang si Jesus Pedro, pagbantay kay pangayo mo sa yawa aron alig-igon apan ako nagaampo kanimo nga dili mahagbong ang imong pagtuo. Palakpakan ang pulong Ginoo. Naay nag-intercede kanimo, kanako, kanato, naay nag-intercede. Dili ka mahagbong, human unya niini balik lig-una usab ang imong mga igsuon. Hallelujah. Dinhi kanunay gyud kang maminaw, maligon gyud ang tanan ani. Unsa may pulong nga giingon, stand firm ug wala ni. Okay, so balik ko nato. Ingon si Satan, Satan replied, skin for skin, Satan replied, a man will give all he has. Ang tao muhatag kaniya sa tanang naa kaniya. But stretch out your hand and strike his flesh and bones, and he will surely curse you to your face. Mao nagingon sa yawa, Ginoo, tirahi ragod na si Job, di ba tungluhon kaniya? Ingon po dayon na Ginoo, oy Satanas, mao gyud ka ha?
Okay. Yun siya nahala. Tan-ahon na to. Ug tinuod ba nang gisulti nimo? He is in your hand, but you must spare his life. Lakaw. Okay, wala na may mahilabtan ang yawa. Praise the Lord. Ning lakaw ang yawa, didto ang lawas mo ay gitirahan. Napuno og hubag, painful source from soul, gikan sa iyang lapalapa to the top of his head. Daghan abot sa iyang ulo. Verse 8, hallelujah, dinhi. Ikaduhang atake sa yawa. Basta kining mga hubag-hubag mo katul, magyuna, gikuha niya ang buak nga kulon, unya mo'y iyang kalot. Broken pottery and scrap himself with it as he sat among the ashes. Nagbuto-buto na ang mga hubag siyang sampod asa didto siya nilingkod sa abo kay hapdos-hapdos man. Nakakita ang iyang asawa sa verse 9 ug mingon, "Oy Job, hangtod ni anang imong kahimtang karon, nagsigi ra gihapon kag pasalamat sa Ginoo?" Sa English pa, "Are you still holding onto your integrity?" Kanang word integrity, ang gwapong example sa integrity, kanang kwarta nga 1,000. Kumuton, ibutang sa yuta, tamakan. Kuha huypi. Ipalit, madawat gihapon. Mao nang integrity. Dili mo give up. Inang imong katapat, don't give up. Hallelujah. Atong palakpakan ang iyang pulong. Kung walay pulong nga imong madungog ug imong mabasa, dili ka kagunit ani kusuga ba? Integrity. Kung ikaw nahigugma sa Dios, bisan pag kinabuhi nimo kutloon, integrity. Don't give up. Mao nang giingon ni Pablo, mabuhi o mamatay, iyak kita sa Ginoo. Buhi man o patay, iyak kita sa Ginoo. Kabalo na gud ta. Og mapildi ka. Asa man ka paingon. Praise the Lord. Nga kining lawas, dili man ni maoy mo adto blood and flesh. Dili ni mo'y mo adto. Wala ko mahibalog unsay mga status ninyo na may panahon na muarag ang yawa kay accuser, iya kang i-accuse, adili ka maluwas kay naa pa kay sala, ayaw. Na ako'y kauban na area supervisor. Niduol siya ni Reb. Kay kini siya, patay naman siya karon. Balisteros Jess. Kauban ako ni. Sumbong siya sa sekreto. Ingon siya, Reb, maluwas ka ako. Yun siya ganong nakasulti man kanina. Sila rin daw ha. Si Reb ay nagsulti na mo, sekreto. Kung sa day gisulti niya, Reb, ano yung nahitabo? Gikan siya sa Luzon. Ni anhi siya dinhi sa Mindanao. Muarag. Uban-uban siya sa mga military. Pero dili siya military. Pero gunit siya pusil. Pila re istorya. Nakristuhanon siya diha sa unahan sa Mawab. Dasyag manok. Nagseminar sila dito. Dasyag manok. Gihikot dito sa tungod sa baba simbahan para pangtariay niya. Katupong kauban niya nagseminar, mga kuyaw pong tao. Mamamatay pod. Morag, kung ako istorya, taas-taas gyud ni siya, pero ilakto na nato. Pilara istorya, nakristuhanon siya. Sa dihang nakristuhanon, na-realize niya
na kining kinabuhi nga walay Kristo o kanang naay Kristo, dako yung kaayog diferensya. Pila ra istorya, nahigugma siya sa Ginoo. Ug tungod sa iyang gugma sa Ginoo, wa mo bulag sa pulong sa Ginoo. Hangtod na pastor siya, may edad na siya. Hangtod nahimo siyang area overseer. Mingsaka siya dito kang Rib, maluwas ka ko Rib, dugay-dugay naman ko na pastor. Siya nga naman. Yun siya mauning hitabo, naglisod na kong balik dito sa akong pamilya. Ha? Pamilyado day ka? Habi na ko, kay pamilya. Naminyo siya pastura. Kung siya tambag ni Rib, pangalagad lang Jess. Pangalagad lang ugmay. Kaya ang Diyos nagatawag nimo sa tanang mga panghitabo, dunay katuyuan ng Diyos niani. Pangalagad lang. Wala gyud mo biya si Jess. Nangalagad hangtod nangamatay sila. Ana nakitabo. Mao na kita dili nato mahukman ang cover ni anang libro ha. Amen. Walay lain idasig mangalagad ra gyud og maayo. Puy anato ang kalinaw diha kang Kristo. Kay walay usa nato nga wala gyoy buling. Kitang tanan mga bulingon. Apan sa atong pagkabulingon naningkamot og naninguha kita. Ingon si Reb, wala ko'y laing i-advise Jess. Padayon, pangalagad og maayo diha sa Ginoo. Don't give up. Amen. Mauna, tungod kay ang Ginoo, nagtanaw kung giunsa nimo ang pagkinabuhi sa iyang pulong. Balik ko na to, si Job. Og dito niingon dinhi, milakaw si Satanas gikan sa presensya si Ginoo og iyang gihampak si Job sa daghang masakit nga mga hubag. Gikan sa iyang lapalapa, paingon sa iyang ulo. Og si Job nikuha siya og buak nga kulon og iya kining gikalot sa iyang lawas. Scrap himself with it as he sat among the ashes. Milingkod siya diya sa abo. Apan ang iyang asawa wala gyoy tatsa. His wife said to him, "Are you still holding on to your integrity?" Magpaligon-ligon ka pa bagihapon sa mga panghitabo. Curse God, tungluha ang Dios. Unya, paghikog. Verse 10, mitubag si Job. Muarakag, you are talking like a foolish woman. Oy, wa ka mahibalo sa imong gisulti day. Iyon siya. Shall we accept good from God? Kana ra ba di ay mga maayong kahimtang ta mo pasalamat sa Ginoo? Dili ba di ay ka magpasalamat panahon sa kalisod? Mao ning giingon ni Pablo, sa tanang panghitabo in all things, praise God. Sa tanang panghitabo, duna di ay katuyuan ang Ginoo niini. Unsa may makita nimo nga lison niining hitabuan nila, mas nidoble ang bilib sa Ginoo kay bisan pa sa sakit nga kahimtang nga niabot sa kinabuhi ni Job, wa siya mo give up ngano tungod kay siya nahigugma siya sa Dios. Ang tinuod nga nahigugma dili gyud na mo biya. Ang akong apo si Kisi na siya giistorya lo. Naatoy usa ka tawo nga nagbuhi og iro, namatay na ang nagbuhi ang iro, tuag gyud didto nagpuyo sa sementeryo. Naniwang na lang gyud ang iro, hangtod namatay. Kaya ang ilang relasyon perting suora, maupod si Job. Maupod kita. Kung tinuod kang nahigugma sa Ginoo, bisan pag kinabuhi, dili nimo ibaylo ang Ginoo. Kay ngano nahibalo gyud ka nga ang Ginoo makahimo
sa pag-restore, makahimo. Walay dili mahimo sa Ginoo. Si Abraham, si Isaac, iyang gi-offer, iyang patyon. Nahibalo siya, nakaila siya, laom ang iyang nahibaluan sa Ginoo. Iyon siya kung iyang gipangayo, ni kaya ko niya balik kag Isaac. Ingon ang Ginoo, oy Isaac, oy Abraham, ayaw. Karon nailhan ko ikaw. Now I know you. Panahon di ay nga naanay muipit o musulay sa kinabuhi, naadiha ang Ginoo nagatuto kanimo. Nga moingon siya, now I know you. Amen. Now I know you. Tanaw na to ding now I know you. Genesis, tanaw na to Genesis. Praise God. Okay, Isaac. Genesis chapter 20. Jacob gets Isaac blessing. Okay. And siya, now I know you. Chapter 22. Verse 12. Do not lay a hand on the boy, he said. Do not do anything to him. Kaya naman itong hansakan sa hunting. Ningon na Ginoo, now I know. Oh, wow. Now, panahon di ay nga naanay muarabag mga panghitabo, mga pagsulay, mao diyan ang all things work together. Tanang mga panghitabo na agyoy katuyuan na Ginoo. Kining nahitabo ni Abraham na ay dakong tuyo ang Ginoo kaniya. Niingon ang Ginoo, now I know that you fear God. Amen. Panahon nga naanay mga sirkumstansya nga moabot. Naanay sulay. Ayaw ingna nga wala ang Ginoo diha. Naa siya sa kilid nimo. Gitan-aw ka kung unsa ba nimo. Tinuod ka bang nahigugma sa Dios? Na failure ka ba? Naakabay gitrabaho sa imong farm, unya na failure, unya marag ma-pressure naman ka. Muingon ka, di malas. Inay di malas, inagsalamat, Lord. Kaysa pag-ingon nimong salamat, Lord, naa siya sa imong kilid. Na muingon siya, now I know you. I know that you fear God. Mauna, sa diha nga mauna na'y imong kinabuhion. Mauna ni, ang giingon din sa libro sa Salmo, because He loves me. Wow! Amen? Because He loves me. Okay. Salmo 91, iyon siya, tungod kay siya nahigugma kanako, says the Lord, I will rescue him. Luwason ko siya sa material. Pwede na, mahimo. Maluwas ka. Tiyaw mo itong pagkahitabo dito sa Oriental. O sara ko to? Dili makatuntumoy na parola. Lighthouse. Oh, tiyaw mo itong hitabo na ay lubi, payat nga lubi. Mo ay nag-atang dito. Giayog yun pagsagang, Wa gani mabira kay na ay lubi nakalak. Dili mahagbong kay na nakalak. Gibira usa dire, usa matangtang lubi, usa gibira. Kay kung birahon nga wala biraha dire, na ay lubi nakalak, dili madala. Baliw ni mang lubi.
Oh. Okay. I will rescue him. Kanang rescue, duha na kapanghitabo. Oh, kato na rescue man to kay dito sa lubin. Ipid gyud, wala gyud madayon kay kung nadayon. Lawom-lawom para bato pilak katuyok sa truck. Okay, naagyud ang Ginoo ba? Buhi gyud ang Ginoo. Kami po nga nagpaabot sa parula, nagtingala nami nga sige una-una lang mo dito, nakaabot mig parula pero wag yung ko kakita kung siya puro magparula. Mutanaw na lang kong internet na. Uras na lang kapin, sige may paabot. Uy, taod-taod na report na disgrasya. Pero ang akong kasing-kasing, linaw. Balik din mi. Okay, salamat sa Ginoo. Kadtong panahon na, nabati sa mga unbeliever, kay beats man lagi, nabati sa unbeliever, ang pagdaig, ang pagpasalamat, sulahi lagi na sila. Imbis magsinggit og tabang, salamat Lord, salamat, praise the Lord, nahimaya ang pangalan sa Ginoo. Lahi no, lahi sila, lahi punta. Okay, katong giingon rescue, naapoy lain nga rescue, sa espirituhanong kinabuhi rescue. Kadto si Joseph, kato si Joseph ba katong gitintal sa asawa ni Potiphar, kahinumdum na mo? Dito sa asa to nga lugar to? Sa barin? Dito si Joseph. Kay gibless magmayo si Joseph. Lugar sa Egypt. Okay. Nangumidya ang tago ninyo. Dito sa Egypt, ang Diyos nag-uban kang Joseph. Bisan dito na siya sulod ilawom sa yuta priso siya. Wala gyud siya matandog, nagpasalamat, wala mo give up sa Ginoo. Ngano na priso siya? Tungod sa nahitabo. Okay, mao ni ang rescue. Si Joseph, ug ang asawa ni Potiphar, dili ba duha na lang sila? Guwapo mangyud ning mga anak sa Dios. Guwapo. Naibog ang asawa ni Potiphar. Ang asawa ni Potiphar mo'y nag-attempt na unsaon niya pagbiktima si Joseph. Naingon siya, ako gining biktima ho ning lakihan ni. Mao to, istorya. Tungod kay dako ang Diyos ni Joseph, wala siya mabiktima. Girescue si Joseph. Gisulod si Joseph sa kwarto sa asawa ni Potiphar, didto magpahilot-hilot. Nakasabot si Joseph. Ingon si Joseph, ang imong panimalay ug ang naa kanimo mauray gitugyan sa imong bana. Wala kay labot. Morag naulaw ang asawa, sibat. Gigunitan si Joseph, gihubuan si Joseph, nidagan si Joseph. Mao na rescue. Kaya kung wala pag-rescue si Joseph, muingon naman lang to si Joseph, muyeld na lang siya. Di ay, kita ra din duha dinhi. Hallelujah. Nakuha ninyong rescue. Girescue siya. Nidagan siya nga wala na siya sapot. Nabilin ang iyang sanina ug kadto mo'y gihimo nga sala. Gibali ang istorya. Luguson ko niya. Motong na priso siya. Wala gid siya dag-anan kay naa may ebidensya bisan unsaon pa niya nga wala dili. Wala gyud. Naagyo siya nina, diarang ebidensya. Napriso yun si Joseph. Bisag napriso siya, ang Ginoo hostisya. Nahibalo siya sa nakasala o sa wala makasala.
mas ni pabor ang Ginoo kang Joseph kaysa asawa ni Potifar. Sulod didto ilawom sa kulungan, ilawom sa yuta, didto ilawom sa langob, didto siya gidala. Apan ang Dios nag-uban kaniya. Amen. Nag-uban ang Dios hangtod nga naghimo ang Ginoo sa iyang pagkapriso. Wala gyud magmahay, wala mo hilak si Joseph, Ginoo. Naabag ka nag-uban ako, karon na priso na gyud ko, Ginoo, wa gyud ko'y sala. Wala. Nagpasalamat nagtuo ko, nagpasalamat, nagpadayon si Joseph sa iyang maayong trabaho sa Ginoo. Ang Ginoo sab nag-uban ilalom didto sa langob nga gipahiluna kaniya. Hangtod nga nakakita siya mga pananaon, hangtod napahigawa siya. Ug tungod niadto napaboran siya kay ang tao nga naay Dios naagyud ang pabor kaniya. Amen ba? Atong palakpakan ang Ginoo niya na. Na-rescue si Joseph, na-rescue. Inay pabuhaton siyang sala. Ang rescue diha nga wala siya makasala. Kinsaman ang wala ma-rescue. Sa Genesis chapter 13 ayaw na lagbasaha. O sa Joshua chapter 6 verse 18 ayaw na lagbasaha. Okay. Ang Genesis chapter 13, 5 down to 7, si Lot. Unsa maning kang Lot nga problema? Kadtong ilahang mga buhi, kay gipanalanginan man sa Ginoo si Lot, gipanalanginan man si Abraham. Kay kini si Lot, nag-uban-uban ni Abraham. Si Abraham maoy gipanalanginan. Ang tao nga mag-uban-uban sa taong gipanalanginan, maapil siya sa panalangin. Mao to si Lot. Nag-uban-uban si Lot kang Abraham. Kung asa si Abraham, tuan ni kuyog-kuyog, nakita din sa Biblia nga nagdaghan sab ang iyahang mga karnero. Nagdaghan, kay gipanalanginan po si Job, tungod man po kang Abraham. Niabot ang panahon nga naglalis ang mga tauhan nila, kay moarag nag-ilog na sila sa mga pagkaon sa ilang mga karnero, so ilang gibahin ang lugar. Ingon si Abraham, Lot, nakita nako nga ang imong tauhan, gipanalanginan man pod si Lot. Mao lagi na kanang taong panalanginan, daghan og tauhan. Pero ikaw ra, dili matawag gipanalanginan. Tanawan ning atong mga kauban dinhi nga gipanalanginan, naay mga tauhan. Amen. Gipanalanginan. Ingon na si Abraham, Lot, magsige mag-away ning atong mga tauhan. Bahino na lang nato ni lugar. Ikaw, Lot, ang magpili kung asa ka, kung sa wala ka, sa tuo ko. Kung sa tuo ka, sa wala ko. Tanawan din taong gipanalanginan, dili maakop-akopon. Ingon dayon si Lot, ako'y una. O sige, pili. Kung sa wala ka, sa tuo ko. Kung sa tuo ka, sa wala po ko. Ana, gihurot maning Lot. Gikan sa wala, paingon sa tuo. Ako na. Ay, nihangad na lang si Abraham sa taas buki ba niya? Kabatuan pag yun. Walay reklamo. Saka si Abraham. Giangko ni Lot ang tanang tubigan o ang tanang mga patag, mga maayong sagbot ni pakaon. Tuwa kang Lot tanan. Kabalog si Lot na anak. Iyang giakupar, akupon si Lot. Mauni, akong giilang wala ma-rescue. Tanawa na hitabo. O siya na hitabo. Nahimong Sodoma o Gomora katong dapita. Gilaglag sa kalayo. Si Abraham nga tuwa sa kabatuan in taon. Dili taangay mabalaka. Kung asa man ka, dapit mo paingon, ang Dios na uban ka nato. Walay lisod kung ang Dios uban ka nato. Walay lisod. Wala gyud, wala. Walay lisod, walay mga paghitabo, wala gyud. Kinsa pay wala maluwas, si Akan, Jericho. Ingon si Josue, libutan nato ning siyudad sa Jericho. Ikapito ka adlaw natong tuyok,
Musing kita. Kay naibuhaton ang Dios. Makaadlawon libot-libot sila. Unang kaadlawon, ikaduhang kaadlawon, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito. Singgit sila dito, gibungkag sa Dios ang tanang pader. Kaya ang pader sa Jericho, ang syudad sa Jericho, gilibutan og pader. Nganong gipader, aron dali maatake sa ilang kaaway. Kaning atong pader, nipis ra kayo na. Ang pader sa Jericho, lapad, magiag truck. Ang ilang pader, habog pagyod. Magiag truck, gibalayan pagani ni Rahab. Pero sa nahitabo, dinhi sa Biblia, giguba sa Ginoo ang pader. Pero sa tinuod nga paghitabo, wala. Gidasok ang pader, ilawom sa yuta. Wala, yung mabunga, gidasok. Kaya palikion man gani sa Ginoo ang yuta niya, ihagbong ang buhi. Gidasok ang pader. Ang kang Rahab na lang mo nahibilin. Unsay sulti sa alagad, gituman sa Ginoo. Ingon ang alagad, kay ikaw ming pabor kanamo. Imo kaming gitaguan ingon nga espiya dinhi sa Jericho. Sa adlaw sa paglaglag, ibilin sa Dios kining imong balay. Hagbungi lang og pula nga tela, pula. Agi hagbungan ni Rahab. Paglaglag ang kang Rahab rin nahibilin, wala gyud iapil sa Ginoo. Ngano? Ning pabor man siya sa mga alagad sa Ginoo. Bisan kinsa di ay ang mupabor sa mga alagad. Amen. Mahiapil ikaw sa saad sa Ginoo. Mauni, si Akan, sa wala pa mahugno ang pader, naanay ilahang instruksyon. Sa diha nga gubaon sa Dios, sa diha nga i-upside down ang ilahang pader, musulod na ta sa syudad. Tanan nga mga butang, bulawan, plata, ug uban pa, holy things, iya ka na sa Ginoo. Ayaw gyud ninyo hilabti, kay iya na sa Ginoo. Okay. Karon, pag-atake nila, kinahugno naman ang pader, pag-atake nila, hipos na yun api, natyanay, basta pabor ang Ginoo, wala gyud, why problema. Basta ang Ginoo pabor, tanan nga mga taga Jericho, gipamatay nila. Human, gi-collect nila ang mga treasures, gold, silver, uban pang mga kupa nga mga bulawan, bronze, ug uban pa. Bala ang butang iya sa Dios, gigawas nila. Nanapoy lang away, nanapod sa ay. Gamay ra ang ay, dagahan ang Israel. Oy, sa pag-away nila, ning kakak ang Israel, ni dagan, niingon si Josue, ngano man ning nahitabo man ni Lord? Nga ni kakak man ang imong katawhan, nga gamay ra man ang kaaway kumparar sa Jericho. Ingon na Ginoo, nakasala ang imong katawhan. Kung sabay sala, kinsa man, ay si Akan, nangawat si Akan, inang imong katapad, ayaw yung pangawat. Nangawat, dili ba nangawat? Didto sa tent ni Akan, walay nakakita nga naggunit siya bulawan, nagbangag siya, ilawom siya iyang tent, iyang balong-balong, didto niya gihagbong ang mga treasure, iyang nakuha. Gold, silver, gitabunan niya. Sa Ginoo, wala gilusot. Tama ba? Si Akan wala ma-restore. Kasabot mo sa rescue, wala ma-restore naman, wala ma-rescue. Rescue. Ang tao nga nagabuhat og dili mao, wala pa na ma-rescue. Si Joseph nga giplanuhan sa asawa ni Potiphar, na-rescue siya. Ngano? Tungod kay ang Dios na aman uban kaniya. Mauni, sa tanang na higugma, because He loves me, says the Lord, I will rescue him.
I will protect him, for he acknowledged my name. He will call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him with long life. Will I satisfy him and show him my salvation. Sa to, ang tao nga nahigugma sa Dios, number 1, nailhan siya sa Dios. Ang tao nga nahigugma sa Dios, mubarog ug dili gayud siya musibog. Amen? Ang ikatulo, ang tao nga nahigugma sa Dios, mupadayon gayud siya bisan unsa pay panghitabo. Mupadayon. Dili gayud na madaog unsaon pa nagbaha. Giulan, gibaha, wala matumba. Ngano, ang iyang gugma nakalingkod sa tinuod nga paghigugma diha sa bato nga mao si Kristo. Kanira kanira. Kanira, wala ilain. Wala pa buhata ang kalibutan na ana ang pulong sa Ginoo. Wala pa mahuman ang saad, nagpaingon na. Ni anak, kumplito na. Nakadetalye na ang tanang panghitabo. Maulang, salig, o higugmaa ang Diyos. Manindog kita. Praise God. Salamat sa inyong tulong ito. Gitawagan ako atong mga presbyteries. Dali na mo diri. Hallelujah. Praise God. Ang atong Diyos, uli kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayon, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos, uli kaayo, tungod sa iyang gugma, niluwas taniya, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, ambak sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, tuyo sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, uakyod ko sa iyang presensya. Hallelujah. Wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayon, ang ayan siyang hugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos, buhi kaayo, tungod sa iyang gugma, giluwas taniya, sagaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, ambak sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, tuyo sa
sa kalipay, kay giluwas na sa Ginoo. Mukaplot ko sa iyang presensya. Ambag sa kalipay, kay giluwas na sa Ginoo. Walay gahong ang talunan, kay giluwas na sa Ginoo. Tuyong sa kalipay, kay giluwas na sa Ginoo.